Karong ting-ulan na subling nagpahinumdom ang Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa mga residente nga namuyo duol sa sapa nga mag-igmat sa posibleng pagbaha. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa nasinating pagbunok sa ulan sa Zamboanga City niadtong Miyerkules sa hapon, dunay pipila ka mga kabanay nga namuyo daplin sa suba, ilabi na sa barangay Tumaga. Ang mihiklin diyang misaka ang tubig sa suba. Hinuon na malik na sab sila dayon human miubos na ang level sa tubig sa suba. Giangkon sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office nga usa sab sa inungdan sa paglapaw sa tubig sa mong lugar kay tungod sa guba nga riprap. Hinuon ginapaspasan na daw kini og ayo sa karon. So tiyan kay mga activities sa prepara el City Engineer's Office in terms of infrastructure para ma-address ko na ese. Matod sa ZCDRRMO, giabisuhan na nila ang mga residente nga mahimong alerto sa posibleng mga pagbaha, ilabi na kung adunay pagdaot sa panahon. Giabisuhan sab sa ZCDRRMO ang mga opisyal sa barangay nga nailang flood-prone barangays nga mangandam sa pagresponde, ilabi na kung adunay mga pagbaha nga lakip sa ilang capacity building o training workshop. These barangays can already respond immediately. Of course, the city, together with the other partner agencies like the uniform services, will always be there to also facilitate and help out the evacuation. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.